Pag-ampo alang niadtong mga tawo nga nanag-antos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alang niadtong nanag-antos ug nagbakho ni kaghabion, hatagi silag pahulay, Ginoo, gintang sa mabug-at nilang gipas-an. Aduna untay mga gutlo diin sila makasinatig kalinaw, dili gikan sa tawo apan gikan sa mga anghel. Higugmaa sila, Ginoo, kanus-a ang uban dili makahimo. Kupti sila, Ginoo, kanus-a nakaawang ang among mga bukton. Patalinghugi ang ilang mga pag-ampo ug hatagi sila sa katakos nga makadungog kanimo pagbalik sa bisan unsa nga pinulungan nga masabtan nila pag-ayo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.